sa mga kanang mag-invite og party karong December, anda yun mi, kontak kami ninyo. Dili mo gulato na kami kontakon. Kaya po na ako, napog ko'y talent. Namukalit na pog abot sa party nga masiwa ko gi-invite. Muna ayaw ninyo hulatana. Pakita mong best. Bestie mo, kanta dira! Bakante mo December 4? Bakante! I-confirm na! Ay, na-message mo si Madam isa. Bakante mo December 4 po. Ay, Bakante may December 4 ka ng duha. Kung puro kayo na gabi mag-adjust ang isa. Ibuntag na nga party. kailangan na mo og host comedian. Oh, kami! Manay. Host ba mo? Oh, gani no! Pati mag-comedy show? Ay, kung sa tayo mo trabaho! Ano ginangutog? Ay, kasi nangutog. Wala din April. Yan na may booking sa December. Ako wala pa. Ikaw, huwag pa mag-chukira. Ikaw, Wala. Ako pa. Ako ano naman ka. Wala pa ko. may nag-text wala, chukoy na dawat na red rocket para pa sa December. Check daw, B. May nag-text ako ano siyang tagpila dong galon siya daw niya. Si Tony ba yun? Lalaki pa rin. Gani. Takak ba? Kayo pa dyan tayo show. Hindi ko kayo taon na ni hapit ng December. Manawagan lang mag-live na lang kung pinag-live magkukuo. Nag-live? Manawagan ka. Sa tanan mga viewers nila, kung gusto mo mag-comedian, magpa-host, kung sa may gusto nga trabaho, ikaw ang istorya sa ablik sa kitong tutulan. Mamalihog lang ko sa inyo Kung kisa may na mga event nila, basig nang inahanglan mo, o ini, posisyon, kung unsa may available. Comedian, tanan, kung unsa inyo ang gusto, kalot may yuta, mo-drive mig bako, mo-arrange mig mga sounds, lights, mga wire, correct. Magpalit lang ang tanang mong tambal sa mong iyaan. Kasi iyaanoy mo ba yun? Correct. Kung mamalit, pagpalit lang ang tanang mong supply sa dawni. Isa man na. Madamay-damay may tanan. Isa man na. Put, mamalihog lang ko. Kasi nag-hiring mo dira. I-message lang ninyo. Sa mga party fooding na. Party put ping, ikaw na put. Oh, bitaw. Kaya wag kami kabalo kung ano sang schedule anak kay basi mag-ana-ana na pong schedule, mag-conflict. Paan siya na. Kay anak pa, tayo mag-12 nya, labi isa mo kontak 12 nya. Unsaon man namo na magdikuan? Bitaw, para di magsapaw-sapaw, i-advance na lang ninyo o booking karon pa lang. Correct. Ano na? Pamili tagkuan ba? Kung sa iba yung gusto ko ba nun, pasyuhon, kanang humot ba o dili? Na. Ay mo kabalak ka kay maglabaman mi. Ako ra di ay. I-advance. Malihog lang ko nga, pa-advance na lang mo o booking. Kay dili pwede kay Kong! Ay balo mi. Kanang Ayaw. party dahil mo dira. Ayaw. Nya wala mi. Ako lang lagi. Kay Kong kabalo lang mi. Nga nag-party dahil mo, nya wala mi nyo gi-invite. Naana may mga database. Nga ipang-check na mo kutob sa mga party sa Davao. Tama, gisampulan na namo ka ganina, wala mi gi-invite pero nangadto mi. Oh, Jun. Asa to? Dito sa Kuan, Ubos. birthday ay kasal Kasal. ni Kim og ni Kuan. Gisulod na mo. Alexis. Nga wala mi takar ko pangalan dire. Okay mo Alexis man to. Alexis, Kim og si Alexis. Takaro. Tama ko. Kasal nila Kim ug Alexis. Congratulations. Bahala ko aminyo gi-invite. Pagkante nakakaon mi. Bitaw ni sulod Tama na. mi. Tinuod. O, ani na lang para matuo sila nga lahi-lahi tagwan para masampulan. Una magda ay Zoro,
Ipakita mo. Ina, ipagikan pa rin One Piece. One Piece ni. Ipakita. Doon diri sor. Kantahi sor. Kanang labi Kung kailangan niyo yung singer, anong ka may nga tingog. Ipakita dira lang ka. Doon ka may. Kanta. Ang pinakanta best. Kana pinakanta ni mo dali ah. Yeah. Kanang sweet. Sweet. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Zoro na ha. Humot. Humot. Green. Fresh. Humot. Walay mga ran ang Walay ran. king. Istoryaha ba? Usa ka limpyo. Lami og skin, lami og tingog, lami tanan ba? Perfect blue. Humot. Perfect blue. Humot. Perfect blue. Humot. Perfect blue. Humot. Uybang uban. Isunod na ito ni isa kay mo kanta man po ni. Di. Sandro Ikaw sa Porto. ano sa di. Kanta di. Para makingon sila nga naapot tayo singer bago. Dira Dira ka di. Kanta. Kanta na. Maybe this. Di ka lang, oy. Kanta ba? Mo-apply na lang kung waiter dire. Kanta ba? Pakita mong best. Best di mo, kanta dira. Ayun na, ay nga grupo. Dili last kanta. Tukan ko. Kanta. Pakantahan ninyo, uy. Makandahan ko. Go! One moment. Go. Akin Problema na. Kanta na ba kaya ang video? akin ka na lang. Okay na. Marina sa trabaho. Kani kay Si Sanderford. Nara na siya, lip sync. Uy, ginoo ko ka ba? O, di ay ko. Tabla naman kayo ni Uy. Uy, dili ko si Baba di. Dali adi na lip sync. Kada. Bago kong tukuri kay di pa man ka friend. Go. Pwede na mag-drag queen, Yung mga naong-naong ni mo dul-dul. Drag queen ha, drag queen. Dala ba? Humot. Okay. Lugar ba? Baka tukod mo rin 8 years na mo friendship. Ikaw itulo sa isa. Gini. Ikaw na'y bahala dira nang. Kaya go. Lip sync era may na siya, hanga. Gihangap na lang. Laban lang. Maniti, dito ang liko. Napa. Okay lang, nag-abas. Ito sa isa ng blue. Next. Gini, tanawan din ninyo. Tanawa ha? Babae na karon pero ugma. Dahi kay na. Mao na yun. Best friend. Ako na. Ay, kini Ako mo host. Kaya mo na ako mag-TikTok. Sige. Ay, bukanta ako sa ako TikTok. TikTok, kanta. Buhatay mong gusto. Kanta mo. Lolo. Wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. Cause I missed you, babe. And I don't wanna miss a thing. TikTok. Kaya papi. Ay, sorry. Chocolate din. Na. Ako! Mahugas kong plato! Dili, talent! Man na talent! Eto na! Eto na! Eto na! Sunod. Kaya po na ako, nabog ko yung talent. Namukalit na pag abot sa party nga masiwa ko gi-invite. Kung na ayaw ninyo hulatan na, nga buhaton ko na nga talent. Correct.
Wala akong sa pamilyong gihulat. Nangungutan na pila ang package ninyo. Message lang mo sa page. Kaya kami na'y bahala na. Bakante mo December 4? Bakante. I-confirm na. Ay, na-message mo si Madam isa. Bakante mo December 4 po. Ay, Hala, doon na. Doon ka din, Ano? December 4. Okay. December 4. Bakante may December 4 ka ng duha. Kung puro kay nagabi mag-adjust ang isa. Ibuntag na nga party. Para maadtuan inig kagabi Correct. Na nag-message. ang anak mo. Kailangan na mo o host comedian. Oh, kami. Host ba mo? Oh, gani no. Pati mag-comedy show? Ay, kung sa mo trabaho. Tama. Pila ang mag-hire? Apil na ba ang package tira sa drag queen? Na, pati pa drug lord ang mga ubanon. Drag queen. Drag queen? Pati pa ng drag queen. Pila ang inyuhang rate kung out of town sa Dakbayan? Oh. Come on. Istorya lang ta. I-message lang mi ninyo. May dagan pa kayo mo pangutana diraa. Wala na mo. Nag-message ko, nagka-toothbrush ba mo? Oo. Pwede naman ang pagpadulong no. Pagprasan mo. man. Nay nagmutana oh. Sa daw. Kumpanya mi sa Downy. Pwede mo ma-hire. Na, nami ma-refer. Naglibog mi. Babadi. Isod man na uy, mag-list. Na ako ma-refer. Isa ba? Dapat kalit pa lang mo cancel. Di wala mi show. Sa ang mahitabo kung magpabook. Message kayo ng bukbukon ta karon. Loving your mother. Mama, maday, hindi mo nang utana. Ako ra magyaboy mo bayad. Pag-outing mo, dahil Palihog lang ha. Ayan yung hulat ta. Oh. So once again, i-book lang ninyo, i-PM ninyo. kung gusto mo ba fresh or haggard. Or stinky. Yeah. Palihog lang. So, naapoy nag-PM. Ngano man ka masuko nga naghatag man kang Gcash. Wala man to gituyo. Ang importante, wala ko nahubog, isayo ko, on time ko adto sa balay. Sa balay sa? Ambot. Dodo, sa na. So last, tara na napay last. Apo. Istorya na mo diraglas kay. Paano nihawak ka? Gusto mo si mo? Bakit sa Judah? Ganina mo muna kasi mo. Ay, wala. Isa raman din naman. Dili ko mapasangin sila. So, magbabay na ta. Dagan Mag-iin na ako ang live. Dagan kayong salamat. Palihog lang ko. Message us. Which is true. Bye! Bye. See you in December, guys! Yan ang pinaka, Merry Christmas. iba, isa-isa ang smile na mo, be. No, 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 no. Shadow ba? Shadow. Ipon pa sa Bye! Bye! Talagang nangutog ay. Oh my God! Kasi nangutog. Wala dyan ni April.